Padung mi sa Ayala kay mamalit mi sa panty ni Angela. Hashtag panty, trending yung panty. Ay grabe nung Deb. Kitikat ka, napod si Roy. Ay, may man gaday. Uy, ba ni ninyo nga malit na panty ni Angela. Parang sa yung panty. Panty ni Angela dahil. Iba to! Pero ay naabot ng Inday nga late ay. Busy ay. Busy. Di ba waday? Oy! Ako na rin Naabot na dahil. Okay, well, mag-meet me ang gamanan gang naarig to kay mag-edit si Regil Buang. Wala, oy, di mo kadungog na ako, no? Anak ko nga, dako kayo ng tits. Klaro yung tits diri. Tits ni mo, klaro. Pangmata na mo! Uy, isa ko dili uy. Okay, so pasensya kayo sa mga hugaw nga na rin pero mag-picture sa amin. Okay. Sarang sa mga tama ka mabisaya na tama ka dyan. Sama kami na yan. Bisaya ba yan? Diba? Amazing kayo sila, Way. Kaya awa yun. Maldives sila dili, Paris sila dili. Yung steady kita dahil, wakay Paris. Single forever. Nakatakutin ba? Nakatakutin sa zombie? Anong name nga no? Manapin. Zombie, minawli mo lang. Dahil zombie, bisa guwapa na kalim na dyan po nimong pagka-zombie. Bitawan mo ako, Dar. Exit na ko. Mo dyan yung problema sa Pinoy, bili na nag-isa. Dahil karoon pa sila ng meet doon. Wala sa Alep. Ay, hindi na kaya. Hi! Hello, yes, wow. Hi, Roy. Hi. Hi, di lang. Doon, Dave. Dito lang. Hi, Joe. Pepe. Oh, di ba goal? Ay, dyan. Hi, Zay. Hi, Zay. Ano pa kay kaday? Hi, Zay. Okay, so karon no bibo kayo no kay dili lang mga Bisaya creators na diri na pud ang tribo ni Mon. Na sila ni birthday ro. Balibol beta karon. Upat beta. Upat mo. Upat ni balibol ta. Uy, na-happy dyan ko birth. Tinano kong birth nga. Upat mo ka buok birth niya. Upat po may birth. Madayon siya na itong volleyball. Jom. Sa nila, Roy. Sa vlog section. Go. Sa piliunin mo, imong ilok, bog tail, imong tail, bog ilok. Akong tiil ba og ilok? Ano man? Kaya umay mo simhot down there. Ako dahil. Ay, kung sakasagit ko, Roy. Naulaw ko, Roy. Hawa, di na, Roy. Kiligon ko ni mo, Roy. Okay, no? So, nahuman na ang meeting sa mga Bisaya creators. And right now, Bibo is sila dito sa likod. Padung mi sa Ayala. Kay mamalit mi sa panty ni Angela. Hashtag panty, trending yung panty. Busy ba sa panty ni Angela? Kuya. Nakakatawa si Kuya. Kuya, sorry Kuya, wala siya panty, ha? Ano ba yung mga si Brad? Soin. Ano ba? Ano na suwin? Soin na kay Barato. Day, wala kayo masutog ba, Day? Busy ba? Hashtag panty ni Angela. Sige na, ay, padulong namin dito sa Kuan Mall. Mga on pandemic kay mutog siya na siya. O, mutog, bebel. Okay, so nahuman na may kaon, no? O karon na may paliton. Unsa may paliton nato, Day? Buwa na ko yung panty, Day. Kay Baumi, Day. Laba, Day. Pero na-proud ko sa imo, Day. Kay di lang ako ang assistant ni mo sa imong panty, Day. Tangan ako consistent, Day. Bisaya panpes di Day. Awa ang mga assistant ni Angela para lang mapalit ang iyahang gamhanan nga panty. Oh, kitikat ka, napod si Roy. Ubanan ta ha, mamalit na panty ni Angela. Napay, may man gaday. Uy, ubanin mo ninyo nga malit na panty ni Angela. Parang sa yung panty. Panty ni Angela dahil. Pwede niyo, panty. Oh, laban sa panty. Ay, jam. Makuyog, may basta na fitting. Tamta namin fitting room. Tanaw ka, ganahan ko O dahil nakangol ba ako ni mo, Day? Na-proud ko ni Angela, oy. Dahil na-proud ko ni mo, Day. Busy ba na? Big sister? Yes, big sister. Ting, ting, ting. Ting, ting, ting. P1, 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 size 7, color blue, pakihulog. Oh. Sunod ang mga content creator kang Angela, oy. Hashtag panty ni Angela. Ulit yun, panty ni Day.
Dali, wadyo kayo sa uton ugma kung di ka manginabuhi. Aman, dapit agi. Asa man agi? Balik na dito. Asa man agi? Agi. Okay, duol-duol na tada. Dagdag taday, kailangan na siya ko ang panty. Dito daw guys, kay wala na siya nakapanlaba guys. So, na-realize siya ganina, wala siya sa uton ugma. Punta na yun siya nga, kailangan dyan tayo makapit og mall para mapalit dyan siya. Nara juday. Pamili na dyan. Tingnan na panty day. Tingnan mo yung pantit eh. Ito yung panty day. Wala ka na. Mga princess, diba? Diyan, gibang kita day. Mga princess. Mga Disney princess daw, te. Ay, ka na mga friend, nga princess. Oo, mga Dora-Dora. Mga plain na dyan. Lang ano man. Princess mo yung panty day. Day ka ni day, oh. Day ka ni, oh. Si Pink day. Kana, panty mo ni day. Kunti din ni day. Panty mo ni. Na lang tanan. Saan yung pangita? Naman na siya kuan, 6 ka buo. Ay, gusto rin kag pang one week. Day. Okay, so arte man ako amiga, no? Gusto man siya unom ka panty, jo, dili ka ng isa lang, sumanaga na po. Pero na itong mga amigo na. Uy, wala mga amigo nila. Abot namin sa unong dito, oh. Day, swerte yun ka sa love life, day. Kung kawag pa yung day. Anak ka desperado si Angela makauyab. Diretso dyan niya nasalo ang payo. Wala, may- Bench na, walay panting, isa lang. Pangmata na mo! Dagan ako na day! Dagan ako na day! Di ba ba na mo ang iliblog? Day, mission failed ang atong princess nga kuan, day. Panty. Nakatawa ko kayo, nakunala siya nga. Oh, may princess na panty. O, lagi ba unate ka? Rilain, gugwapo kay kagbuhok doy niya princess, imong panty doy. Cute! Nagwapo ni day. Cute day, pink. They heart. Medium ako kuan, Size ni mo, day? Medium, day. XL day. Kapila day to 49? 4'9", day. Pero ito na, oh yes. Mahal mong gudang mga brief ka, pwede ka na lang gudang kung suko. Kayari na na yun. Uli na ta day. Ano mo isuko day? Pilihan siya day. Cute kay day. Awa day. Charan! Ito lang, sakto lang gigi para sa imo ba? Pinakamaayo nga panty para nimo. Actually dapat. Come on, yung mo magiging Signal na yung panty. ano yung kanang ni symbolize sa personality siya Fuzi. Symbol sa personality. May promise din kapag wala mo kaging. Saan, Roy? Sukod pa. Kami mo judge. Utuloy mo dahil. Kaging yung bulbits dia Zay. Kaya mo ko anak eh sabi may bulbits sila Zay. Kung ikaw wala no magpanty review ka po do. YouTuber daw siya na yung panty review. Unboxing mo niya day. Hindi pa unboxing mo niya. Ay, salamat. Next please, ay salamat. Nailayag ganap ang mga tao. Ako na-observe. Sasalingan? Ganun kag love life. Ano, sabi akong buhaton. Dapat makasalok kag payo. Sige daw. Salo rin resort? Unboxing yung panty niya. Meeting. Oo, fitting. Mag-unboxing Review ka, pa dyan. guys. Ay okay naman siya. Stretch out ka. My favorite score. Ay, Lord, lagi mo. Wako kasagang. Wako kasagang. Hello po. Sale 50%. Di na mahal. di niya ako mahal. In fairness sa atong mga social media influencers, social media content creator. Lagot na po na, follow the rules, mga law-abiding citizen. Labo na proud ko nila in fairness. Kadungog ka na, day? Ha? Ano sa man? Sa mana? Day order si James. Ay, si James day. James day. James Manaog. Busy ba nila? Hi guys, namin dito karon sa 8th Avenue ang bar ni Roy. Located siya sa City Times Square 2. Right now, kay amazing kayo ang moment nga nagtampo ka mga Bisaya nga content creators, no? And then magkanta na sila over there. And ako na yung panggabanan ang daily vlog nila. So I don't know kung nadunggan yun yung busy atong mga mega day nila. Tingog-tingog ba ni siya? Saya ba yan? Mauni ang bagong awit na
awaited na unboxing sa Pante ni Angela! Pasensya no kung gwapa kay may karon. Bago pa dyan may mata, guys. Nalubat ko the other day. So, karon pa na mo ma-unbox ang Pante ni Angela. Ginaday. Okay, as usual, mga unboxing. Ay! Pante na eh! Pante review! So lima na siya kabuok no pero nagamit na ako kay dugay na siya nag-asikot dai. Unbox na ta dai. Sige, Day. Yan na, Day. Gamit na lang dai. Paano kayo ka nag-unboxing? Oo, Tagpuan? Day. Ay, lain kayo nakawala ka Pante na eh! Tagkuha na siya 249. Bench. Usa man mo ay. Sponsor ni Bench! Ay, no, Why? Actually, na-excite ko guys kay murag plan po na ako nga mag-create og video trying girl products nga panty-panty. Gusto niyo yan? Kung gusto niyo yan, comment, just gusto ko yan! Lord ka din na kahit ano. Ay kayo. Uy, uy. Mo pa siya. Ano to yun ang taler dai? Buhok talib din. O garo ni pakita ni Angela unsay effect kung suoton na jud siya. Ay sa ha. Dining dog. Yes, Ang alam Lord. na. Ay, lumikay ko na. Muna mo to siya, guys. And muna tong vlog, no? Mas kayo galagot rin ko. Ay, baka Okay. first gamit ako ng panty. Okay. Pag-aalala ko ba? Nagising? Gising, Ay, ikaw pa sa Day. Naku, pud kayo na imuang kuhan dira. Hindi daga. Inuim ako daga. Medium, large, di ay How to create a video thumbnail. Buday! 1, 2, 3, go. Gap, gap. Ow! Kung ganahan pa ninyo makita ng gising ang panty ni Angela, all you have to do is to give it a massive thumbs up, subscribe sa YouTube channel kung wala pa, O sponsor sa mo. sponsor mong panty nila. Di bitaw guys, nag-ask po sila kung ganahan sila nga mag-send og mga products sa ako, magbutang kog address down below na po dito one product, i-test ko to sa other video. Og mo to siya. Again, mga Jomegas no, ang mga beshi cakes, and whatever you do, don't forget to get out! Once again, thank you for watching. This is Jomi Hospital featuring Beshi Cake saying no regrets, just